Nakatunay. Tamba-tamba siya katunay. Dulo na ito katunay. Wala, kadul dahan ko no. Danggit diri oh. Pukot katunay oh. Katunay oh. Ang danggit. Katunay oh. Si ko katunay oh. Ang dagan-dagan niya ko oh. Tara pa eh. Bibig lang. Pwede na kayo pang suwa. Tara pa eh. Danggit katunay oh. Ha, sinibanda ang damoy ko ng bibi. Bibi nga kinason. Laom? Dire sa may kaut-kaut, dire kilid. Dire nga wa.